Adunay mga tao nga gihimo nila nga baligyanan ang ilaha nga simbahan. Gihimo nila merkado ang ilaha nga simbahan. Nanalipay ba ang Ginoo ni ani in ani nga mga buhat? Mabasa ni mo ni diri sa John chapter 2 verse 13 down to verse 22. Nga si Kristo Jesus dili malipay kung kita mahimog kita maghimo ani atong simbahan nga baligyanan. Magpadi ani sa verse 13. Niadtong higayon na, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo. Busa niadto si Jesus sa Jerusalem. Pagsaylo meaning Passover. Si Kristo Jesus moadto aron mo celebrate siya sa Passover week. Dito sa hawanan sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligya ug mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis o kwarta. No, dito sa outer court sa temple na yung mga businessmen dito, na yung mga namaligya dito o mga baka, mga karnero, mga salampati. Gamiton magud na siya sa mga tao sa paghalad nga dito sa Ginoo. Unya na po yung mga money changers dito sa duha ka buok tao, duha ka buok klase nga naa diyan to. Baligya og mga hayop unya tig change sa money. Now, nalipay ba ka si Kristo o Sos Ana o wala? Of course, wala. Kinimang kong mga tao nga naadiani na maligya sila sa lugar nga dili man ibaligyanan. Kini nga lugar is lugar kini sa worship, lugar kini sa paghalad sa mga halad ngadto sa Ginoo. Now, nganong naaman sila diani? Of course, Passover week. Unya daghan kay mga visitors gikan sa Roman Empire nga mga Israelites nga mga Hudyo. Nya of course, lisa daman kaayo kung maadto pa ka sa mga barangay-barangay para mamalit og mga animals para ihalad sa Ginoo, mas easy sa ilaha kung ang animal na nadiha, animals na nadiha dapit sa duol. Now, kining mga merchants nikuha sa higayon nga makakwarta sila og dako ang ilang gibuhat. Dito gid sila mismo sulod sa tabernacle ay sulod sa court sa tabernacle na maligya. Dito gid sa hawanan ba sa outer court. So ang mga bisita, ang mga kauban nila nga mga Hudyo sa lahi nga mga lugar, mamalit yun sa ilaha tungod kay dili naman mo ato sa laing lugar para magkuha o kanang hayop kay naa naman diha. Unya na po dito ang mga money changers. Nganong importante kini sila? Kay kung maghalad sila sa Ginoo o namugay tax, na i-tax bagikan sa 20 years old pataas, balaod ka na nila nga taga-tuig maghatag sila og tax. Nga ito sa ilaha nga templo. Now, kini mga tawhan na sila yung mga pure nga mga silver, no? Pure nga mga silver. Kinahanglan gyud nga ang ihalad nila, ibayad nila sa tax sa matag usa kinahanglan nga kanang sa Hudyo gud nga klase nga coin. Dili coin sa Roman. Nya kini mga bisita nila na kining mga kauban nila nga Hudyo gikan sa Roman Empire sa layo nga mga lugar nagdala og mga coin nga Romano nga coin di man to madawat kay ang required is katumang yung kining sa Hudyo nga coin. So nagatang nalaan dito sa outer court ang mga money changers. Unya tag-as ka ilahang fee, tag-as ka ilahang nga patong sa ilahang pag-change sa money. So medyo busy gubot gyud kaayo katong lugara imbis panahon sa Passover, panahon sa pag-remember sa gibuhat sa Ginoo dito sa Egypt nga milabay ang angel sa mga Israelites, wala pamatya sila. Ang focus is na dito sa mga baligya-baligya. Now, tungod niya ni si Kristo Jesus, nasuko siya. Verse 15, unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap ug mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. So gipagawas niya sa gawas sa templo, meaning gipagawas niya sa outer court ang mga hayop, giabog niya, gipambunalan niya pisi, giabo usab niya ang mga sinsilyo sa tig-ilis ug kwarta ug gilantuwad ang ilang mga lamisa. So, iyang giabo pod ang mga lamisa niadtong money changers. So ang hayop niadtong tigbaligya ug mga ang hayop niadtong tigbaligya mga hayop iyang pagawas gipangabog, gipang latigo, kung kini mga lamisa sa money changers, ihangi pang yabo. Now, mga isoon, dili gede mayo nga,
diha sulod sa simbahan maghimo kita og mga party-party diha kay kanang balay sa kanang simbahan. Yes, dili man gyud masulod ang Ginoo diha, pero usa ka na kabalaan nga lugar. Dili ka na lugar sa pagpangwarta. So naay lugar sa pagpangwarta, naay lugar sa merkado. Rin ang templo is lugar ka na siya sa pag lugar ka na siya mga eksoon sa pag kanang ampo. This is size. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligya og mga salampati, dadak kini sa gawas, ayaw ninyo himu ang merkado ang balay sa akong amahan. So, ang balay sa amahan dili himuon nga merkado. Kung sa ato karon sa ato mga chapel, dili po na ito himuon ka ng merkado. Ito mga building sa simbahan na ito, di na ito ang himuon merkado. Di po na ito na himuon nga diskuhan. Diin mag-tambling-tambling kita diha, o baka mag-sayaw kita, mga kini at pagin nga mga sayaw. Dili na ito na himuon nga sayawanan sa mga ngilad nga mga sayaw. Ngayon, 17. Unya nahinunduman ang iyang mga tinunaan nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Ilang nahinunduman ang gisuwat sa pulong sa Ginoo mahitungod sa anak sa Ginoo nga nagaingon nga nasay zeal para sa balay sa iyahang amahan.